A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag nurse kay nagdahom nga magalikawan sa kalisod. Laing adlaw, laing video na sad. Wow. Life update diri sa among dapit ni Abante na sa debig emergency kay ang tiyan sa akong amo kasigi kasakit. Makaingon na ba miani og this is it pansit kani sa among pag-ani sa balay tambalanan? Karon na ba mugawa sa among custom number 3? Abangan sa kabanatang ito. Ni action na sa may kabalaka mo ni Abante na lang po din taon mi sa ospital kay 2cm ra ba to sa diha? Unya kani ako nga mo walay unda ang contraction mo nang gadali-dali na lang po mi dayon og paay Hi guys, na meron sa observation room. Na siya sa 4.5 cm. Na nagamay progress no sa 2cm ni taas nagamay sa 4.5 cm. Niya na ang doktor nga obserbahan daw siya overnight unya kay among kabalak kay ang mga customer rabay nabilin sa balay. May unta taod-taod ba mo gawas na si custom number 3. Ay, sige nag-contract ang tiyan. Then mo uli man ko kay wa may kuyog ang mga bata. Sagdaan sa nako siya si Raisa. Bye. Magtan ako. Bye, ito na ko. Uli sa ta guys kay nagsabot na mi manawag ra siya pag mag-labor na siya magdali-dali ra ko balik diri. Siguro naraman sa mga like 15 minutes gikan sa balay na mo padulong diri. Kay wa may kuyog ang mga bata gusto kailangan ko muli. Gi-update ra ko. Bye. Sumoto ni uli na ko no. Pagkakadlaw na nawag ako nga mo ba? Tabi yun ako nanganak na siya. Pagiman-himan ni decide na lang siya muuli di ay kay gikan sa 4.5 cm. Wala naman oy progress. Sumotong kadali-dali na lang po kog balik para kuhaon ako siya. Wala pag yun, it's prank. Ay naku dolor. Pila ka cm? 4.5. 4.5 karus pa man na Irog. mga 20 cm. Uy, grabe siya ng 26. Sige naman tag-false alarm man eh. Uli na sad ta basig nya na pod ugma na pod siguro basig ugma na pod. Ampo lang taog salig lang ta sa Ginoo no basin ugma na ana gyud. A few moments later. Naning kamot na lang po din taon ni ako nga mo og bouncing. Unsaon taman bibi excited man kayo na imong mga ginikanan makakita nimo puhon. Sumoto gisugo na lang po ko sa mga amo og palit og pineapple unya kay nakakita man kog sale nga steak. Matik ako na lang pong gihulbot kay labaw mabes katunga ang list na unsa pa na bang. Unya kay galaway naman hinuong ko. Klaro kayos, gadagana sa na imo mga imahinasyon. Basta pagkaw nagali, di na yung ka mabangbang. Sumoto gitaplak na lang po ako ang steak no wala na po ako gilangan-langan ng mga kaganapan. Ako na lang mong gipipara kay mura kakanuno naman kay ko. Kung magluto gali kag steak gamitan mo nagkas iron then kailangan init kayo na. Sabay luno dayon time man mo nag 2 minutes aron medium rare ang atik sa pagkaluto ba. Mura di kag correct yet no, mura jud kag sweeto. Sweet to yun kay may magwala ka eskwela sa YouTube University. Mutubag bag yun. Gihipos din ako ning isa no kay para fresh in nagluto later nagkaon sa mga custom ba. Ang ako ring giluto para pares ani atong steak no kay pansit canton. Times sa mura kang Alfredo man yun na magkirig-kirig na sa ganay nagtukob ni mo niya yets. Ay unsa pa favoritism ko na to na. Nara ko i-share no, muadto kag Kruger nya mo palit ka ni ingredients sa aning pastahan nara kay $5 sa imong gasto. Suko man kayos, huwag ka sa. Na tuskig na sa niya atong mga tails kalami ani ron. Talagsa ba ta kita kakawag steak pag naray sale panabang Paksit bilbil na sa ganay kirig-kirig yets. Ay unsa pa. Bitaw sa tinuo lang pagkahuman na ni mag-diet na ko no. Last na ni nako nga palabig hamal. Next content na to kay about fitness na sad ganang healthy living ba. Sumoto mo na ni. Pero bago na to sugdan ang tanan, dili na to na pwede kalimtan ang kape kay mao man ay pinaka-highlights. Naunsa naman po na pagkahigupa yets. Sumoto sa wala na ilangay pagitukob na lang po dayon ako. Ug unsa pa man day atong gihulat. Kalame! Di na yun mabangbang ka ng simod mo yets. Pagkapay tira yun kaya, basta ikaw na mo dalaw og hamal, panabang Napay simod ka kaya mukat lang. Atagi rin ninyo no ako next vlog kay mag-fitness guro na sad ko ane. Tudluan ta mo unson pagpadako sa mga angay padakon. Na, ayaw mo kumpiyansa ng yeyet kay basin mo taas yung liog din mo dako yung ulo na, lisod na kayo. Basta kay mauna na. Ampo og amping lang yun mo kanunay. Out!